DXDC Radyoman Report. Hugot nga gikundina sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas Davao City Chapter ang pagpusil patay sa line broadcaster nga naitabo sa Misamis Occidental kagapon sa buntag. Sumakang KBP Davao City Chapter President Roy Johnson ang pagpusil patay kang Juan humalon kon mas na ilang Johnny Walker sa radyo sa Calamba, Misamis Occidental o sa kaalaot nga kamatuoran alang sa hutong sa mga media nga dinhi sa nasud. Pabiling gihapon nga peligro ang trabaho sa media luyo sa mga balaod nga nagprotekta kanila o sa kamoderno sa panahon karon. Dako ang katap ni Johnson nga hayan may kalabutan sa bangay lang na human nga barangay ug sangguniang kabataan eleksyon ang motibo sa pagpatay kang humalon kinsa gisulod sa wala mailing suspect ang biktima samtang nagsibya alas 5 sa buntag habang adlaw diin ang maong krimen nakuha pa sa live program ni ini sa online. Gihagit karon ni Johnson ang kapulisan sa Misamis Occidental nga tutukan og maayo ang investigasyon ni ini aron maestablisar ang motibo ug mga masikop ang mamumuno gana sa likod sa pagpatay sa biktima. Sigon ni Johnson nga sagad sa gipamatay sa media na sa nasod halos mga black timer sa radyo hinuon dinhi sa dakbayan sa Davao miagi sa saktong training sa ethics ug eksaminasyon sa pagkamagsisibya. Ang mga magsisibya sa Davao hinungdan minus ra ang pamatay nga gikalambigitan sa mga broadcasters dinhi sa dakbayan sa Davao. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. Tatak RMN.